Wala ko lang nakita ang pinakadimalas nga tao aling kalibutan na gawas ni Jonas Cortes. Awaha, gi-suspenso siya. Dayon, gi-dismiss. Dayon, gipakapinan pag yun perpetual disqualification from holding public office. Unya si Jonas, kini siya nagdahom. Nga maingunani siya kay last year, mayor pagod. Unya karon kalit lang nga nagpatid-patid na siglata. As kan di malasa ba? Sa pikas bahin, bilib sa gusto kumilik. Itandi ni mo kaniyadto. Ang kumilik rong higayon nagka-wild. Mura sila ka ng barbero ba nga na iyawaan nga imbis igurat tupian ang buhok mangliog na. Muna nga kay si Jonas Cortes, kaduka-duka man, gitang-tanggid sa kumilik ang yang pangan sa balota. Ang hayahay ron kay si Chungki o ano, limang ka nga daog na siyang daan way eleksyon ay. No, kaya wak may kontra. Mas naswerte hatohan na. Mahimo rin ron si Chungki nga mag lakaw-lakaw dito silang plaza, taghoy-taghoy, on kaunog mani, niya inikuli niya nga to sa ilaha. Mayor Junki Uwano na siya. Good things can happen to bad people. Ang pangutana, sakto kaha na. Isa naman ang demokrasya nga di naman patas ang duwa. Sa pagkatinood lang no, sultian ta mo. Basta politika bay, way sakto, way sayop. Depende rin na kung asa ka nakapusta. Ay na mo paghisgot og demokrasya. Kailara bagod kay kus mga butante des Mandaue. Bisag kinsa panay managan diha ang mga tao adto ginapili sa mas daghan og kwarta. The Not So Late Show with Jason Monteclar.